Ako si Rosana, ginaingon, kung kapit ka lang, ayaw ka proud. Kay ikaw na'y nangabit sa tao nga doon ay sabit, nga ginambog ka pa nga ikaw batanon pa o gwapa. Mag-unsa man ang kagwapa o kabatanon, nga gitilaw-tilawan ka man lang. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Hala, kalaysyo na gudi mo na Chofilo. May car naman, sana all. Dini ako, Kristal. Ilan ning Rosana og Bogs. Bag-o ni. Unya ako lagi parudis nila ini. Wow, no, ka nice. Grabe ka blessed silang magtiayon sa. Oo, inana gyud Kristal kay mga buutan man sila. Nasuyo lagi ko nila ay. Ay kasuya oy, Kristal. Di na mayo. Nisulti raman ko sa tinuod good na Chofilo. Unta, parehas ni Bogs ang akong mabana. Piliya ang lalaki nga buutan, sama kang Bogs. Tiyo, ay may maayo nga ikaw nalay among family driver ni Bogs. Ayaw day. Come on, mo drive si Bogs ba? May kugong mo pahawa sa tag-iyas taxi nga akong gidriban. Kay ako ba yung naghangyo niya? Ako nalay kuhaon nilang family driver ni atong panahon sa pandemic. O wagid ko niya balibarin ini. Mauto nga, dihang nagnegosyo sila ga taxi, ako dahil nang gikuha nila nga driver. May mga drive sa ilang usa ka taxi. Gani ang ilang paabang rin ako dahil lahi sa mga driver. Mas gamay ang akong abang. Mao nga maikog yung kumubiya nila. Din ako kalimtan sa tibok na kong kinabuhi ang dakong utang kabubuton nila dahil Rosana. Love, simutagot ni mo. Nindot mo na yung mag-biking, love. Na-enjoy ko. Mao ba? Kuyog niya ko ni ma, love, ha? Aron ma-exercise tang duha. Idara na ba yata? Love, ginaingon, life begins at 40. Sige, love. Ubanta ka rong kadlaon. Mga alas 4 kadlaon ta mag-biking, ha? Ug moadto ta sa kaon nga mga lugar sa bukirang bahin ning atong dapit. Uy, sila si Rosana o Bogs na asa gawa silang bay. Asa na sila paingon? Kasayo ba? Alas 4 pa ganis kadlawon? Ug nagtagsa silag mountain bike? Pwedeng mo join ko sa inyong pagbike? Pwede kayo, Kristal. Sige, kuha ang imong bike. Aron may kaubang babae si Love Rosana. Ay, ka-sweet. Love na inyong tao ganay. Mauban ka man ka na mo, Kristal. Sige na, kuha ng imong bike. Aron makagikan na tapaingan sa bukid. Ay, kahinas at ini akong bike, uy. Sila si Rosana og Bogs, tayo na kay sila kauban sila mga kagrupo. Hila kong gibiyaan. Kutasa. Di mo nilalim ning magbike, uy. Tuga-tuga man ko. Suyaon man ko kugod. Mauna, resulta yun. Miss! Ilaban yung bungaw ng imong bike, oy! Pang Korean ng Villa mo na! Di mo na pang mountain bike! Hey! Grr! May untag mabangga ka! Ala, love. Wapagin makapas na tas, Kristal. Oy, sige, pag-snacks lang una mo din ni Love. Asa man ka? Akong balikon to sa agi si Kristal kay di gito makasaka din kay sakaon kay ning dapita, di ba? Unsaon, mauban man gid siya nato nga dili man mountain bike ang iyang bike, love. Mao siguro itong akong naagian. Luoy kang tanaw, noy. Ako itong gibuli. Inyo na itong goyog, bay bogs. O bay Ariel. Akong balikon to si Kristal, ha, Love. Kay dag-on na ba o basig mukalituguan. Miss Kristal. Kabantay niya na. Bogs! Oh, uy.
Tuwara di siya sa may putasan di naglingkod. Kaluoy, ba yan yung bayhan na tanaw, noy? Ako ang tuon. Wala, didugdug na. Na, tuwa na yun. Sobrang kayo na. Bogs! Bogs, thank you ha. Gani ko ni mo. Kahila ko na kay ko kung unsaon ako nga makauli ko. Kuan, kadiyot. Mamasilong sa ta din ha. Sir, sa ta pwedeng mupasilong? Pwede nyo yan sa akong tindahan, Indo. Salamat kay sir ha. Kung dili din mo tuwang ang uwan, pwede lasad mo dinis kung payag-payag mo pahuway. Sige. Ani lang mi din matog, sir ha. Okay ra kayo, ma'am. Bogs, nagkabati ka? Ha? Okay ra nga anhi ta din matug in case og dili gyud mo hunong kinig kusog ka uwan. Ay, ganahan kung di na ni mo hunong. Rain, rain, ayaw go away. Rain, rain, ayaw go away. Love? Love? Ngano law, ha? Pakudo ka Ikaw? Duka na kayo ko law. Paduka apod ko, love. Matug na talaboy. Pila na ni kayo na. Nga katulkan lang ko ni Box. Sukad lang yun ni atong miuban kog biking niya. Nga naman ka ha? Unsa man kahihinungdan ha? Magdagsi ta, Bogs. May car man ka. Di na ko dado ng sakyanan noy kay makabusit ni. Hala no. Nanay taxi nga nagpaingon din niyo. Kadot. Para! Para! Sakay na, Crystal. Yes, Bogs. Bay, iatod mi sa mabugnang dapit. Si Bogs man yung nakasakay sa kong taxi. Si Crystal man ang iyang kuyo kung dili si Rosana nga akong pagmangko. Wa sila makaila. Ako kini si Tio Chufelo ni Rosana. Nagluib kang Rosana ang iyang pana. Di ko makatuon ini. Dili. Kabupang di ka, Crystal. Ayaw sa anak, Bogs. Ayaw sa ko. Mental hospital. Sugad nga dunay na ito ang nagpuspayang mo. Nagpangita na ko si makalawin. Ako sad. Nagpagitan ako sa kamaayo ni mo sa sex. Bogs. Bogs. Mag-inom tado. Uy, milagroroy nga nang hagad ka na inom. Ang akong maguwang agwapo. Ha? Nga naman, Chofilo. Ha? Dunay problems? Doon na. O kinalang imnanta ni. Aha. Aron may kaisog ko sa pagsultis tinuod nga doon ni Rosana. Teka dito. Siya buti mo pitaputan naman, oy, ha? Mag-inom sa ta. Aron masultihan ta ka ini. Magsulti ta, Crystal. Bahin saan sa mana, Rosana? Okay. Ano ka? Uy, na nagpa ka? Kasi mo sa... Tubag ako. Kanus alang ko ninyo gihimong buang ni Bogs. Alo, uy, sa unsa, uy. Galibog yung kunin mo. Agay! Natural! Mangitag yung batanon o gwapa si Bogs. Oh, unsa na? Natagbaw na ka? Okay na ka? O sagpaon pa ko ni magbalik? Agay! Agay! Pinakakusunod ang sagpaan ni mo, ha? Bisag gikabit ka na ni Bogs. Proud ka pa? Siyempre! Batanon o gwapa, gud ko. Mag-unsa ka ng kabatanon o kagwapa ni mo nga tilaw-tilawan ka naman sa akong bana. Likay si Bogs. Aron dili ta ka ikiha.
tilaw-tilawan lang kini sa mga lalaking ninyo. Kung sa pagkaon pa, free taste ra. Okay, ito mga kasama ang kaagi ni Rosana. Dinhining tulumano. What's the style? Pretest style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Danisus Cabrera. Galit sa RMN Drama.